Amihan na sad ang atong bag-ong drama gikan sa RMN Drama nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo sipyata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon og suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw, mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kay daghan pa tang umaabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Balagtigi. Ay, mo ang wedding ring. Nangita ka sa inyong wedding ring ni Laura. Ako na kining kilabay, James. Aron dili mo na kini magkita pa. Wa na laing babae nga makaangkot ka nimo, James. Ako lang. Ako. Oo, oo. Ah, mo ba ni ganito? Ana, Ah, sige na. nagpatudlo na si Jeff sa paggamit sa pambot. Oh, si Haring Aqualas. Ngano nanawag ka? Okay, tabangan ko ikaw sa pagbaligya. Aron mailisan ka ng imong mga bulawan ug daghang kwarta. Dayan, dali na. Sa kayo tas pambot. Moto tas lahod. Ah, oh, Jeff! Haring Aqualos, paabutan lang ko ha kung kanus ako magpakita nimo. Okay, bye na. Ikabot sa lahod, Gilberto. Mandarin ko kung sa akong pagpadagan kining pambot. Oh. Oo, sir. Dayan, dali na. Yes, sweetheart, anana. Hello, Terang! Ay, hello sa pinangga kong bana. Sa ay, pinangga ko. Pinangga ko nimo, gibiyaan mo lang ko nimo dire. Nasa mga mo uli? Gaya nimo ni uli dire, ay. Ay, kadali sa di mong mingawan ay. Oy, Wasay, nalibog ka? sa nalibog? Mas libog ka pa na ako, wasay Ay, ko. ay, amaw. Oh. Tulo pagkani ko kaadlaw dire. Oh. Mao na dugay nimo. Oh. Layo pang 2 ka semana na ako direng wasaya ka. Day uli na taon dire, day. Gimingaw na kay swasay nimo inday tirang. Ay, wa palagi ko 2 ka semana dire. Ay, Kaduha-duhaan pagkaabtan kog buwan dire. Unsa, kalayo atong buwan. Ayaw taon pa buwan day, mamatay taon gus kamingaw day tirang. Wasay taon ko day, pauli diri day tirang. Layo taon kay nang buwan taon, sa kinuntog rakit day. Ay, nimo. Ay, Ginoo. Paabuta lang kung kanus ako diha mo pauli, ha? Ay, oy. Ay, bye, Ay, wasay. ay, ay, day. Bye. Ay, ay, sa, day. Ay, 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 ay. Ay, kung, ay, sa gibutang. Wa, oy, oy, ayaw sa. Magsulti pa day tirang. Magsulti pa day. Dali naman di kang tudluan kung unsaon sa pagpaandar ug pagmaneho sa pambot. Naibaw na ko sa una, di ba? Ha? Oh, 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 oh. Nagkalimot lang ko. Abi mo, nalipay ko nga hingpit na ang imong kaayuhan. Baskog na ang imong lawas. Og nawa na ang mga bunob. Lakip na ang imong mga paso. Naalim na kini. Kinagmay mga uwat na lang ang nagpabilin. Dili pa hingpit nga akong kaayuhan, Dayan. Sweetheart, May sakit pa ko sa kalimot, di ba? O gusto ko, nga maayo ang akong sakit sa kalimot. Gusto ko mahibalik ang akong pangunahuna. Araw mahinumdum ko sa atong kagahapon. Ha? Oh, Jeff, Dayan, ang importante nga ning akal. Nagkadugol tang duha. Nagakusti ka. Nakakita ka man bitaw nga nitabang ko nimo nga mahibalik ang imong panumtuman. I love you very much, Jeff. Bisag maunsa pa ang kalibutan. Di mo wa ang akong gugma nimo. Og hakog kong mahigugma pa nako. Kung pananglit, tunay mo ilog nimo gikan ako. Patyon ko gyud. Oh, Dayan, Nga na bang maghisgot man ta, ana? Oh, yun na pa. Ang giandam kong vitamins. Nainom na pa nimo? Oh, oo man na. Salamat sa iyong pagkatiman, Dayan. Ilabi na si Diyang. Nagkumatos ko. Ug hangtod karon. Asawa ko nimo. Bana ko ikaw. Unungan ko gyud ikaw, Jeff. Oh, Jeff, Diyan. Jeff. Jeff, lipaya ko. Ayaw ko pa. Ah. Ah, come on, Jeff. Unsa ba? Dili ko gusto mahiubos ka sa nako. But asawa ko nimo. Asawa ko nimo, Jeff. Sa lipaya ko. Higugma ako. Diyan. Kana, mo ni gusto ko. Sige pa, Jeff. Diyan. Oh, Ala, day! Day, nabuak man gud na nimong baso. Gituyo na nimong buak, day! Uwa, uwa na ko tuya sa pagbuak nang. Abuak ka gyud oh! Kanina ingon sa gilubok ang akong kasing-kasing sa kakuba. Ug mainom kog tubig. Apan kalit lang nga nabuhian ko ang baso. Ngano man ka, day? Nganong gikulbaan man ka ka? Doon na ka ba'y nahadlukan o unsa ba ha? Ahain kay mahayog magpatanaw kag doktor, day. Basin ginervyos ka. Kana ra bag sakita. Peligro ko no na, oy. Oy, oy, kalaon ba atong panghupawa, day? Kaganina man gud. Ngano man di ay ganiha, day? Kalit nga nasantop sa akong hunahuna si James. O kalit lang kong gikulbaan. Si Dong James. Oy, gimingaw ka lang tingali, day. Oy, ato na lang iampo ang iyang kag, day. Aron magmalinahon na siya. Og ikaw, sab, tawaton mo na lang yun sa hingpit nga wa na siya, day. Kamalipayon ako, sweetheart. Sobra ko kamalipayon karong adlaw. Wa nimo ihikaw ang akong gusto. Gihatag mo na ang dugay ko ng gipangandoy. Nahigugma ka na gyud na ako, sweetheart. Ha? Pagbalik, nahibalik ni gyud ang imong pagpati diri nako ba? Diri nako ba nako? Ah, excuse una, ah. Muadto una ko sa comfort room. Oh. Nganong... Nganong wa magkumalipay sinatabo ng Diyan. Bisan kahinam sa mong gibuhat do ako bubate. Samtang gihagkat ko siya, nag-imagine ko sa babae nga nagpakita sa kumtam ko. Pasilo ako diyan. Asawa ko man ikaw, apan nganong wa magkumahikob man nimo. Ingon sa haw ang cute nga akong kinabuhi. Ingon sa dun ako'y gipangita. Kalami paminahon sa tubig kami dapat sa akong panit. Pagkatang isang hapil ni James nga dapat sa akong ngapit. Ay, pagkaanindot pamatiod sa iyang dapat ang iyang lawas sa akong lawas. Nahatag na gyud niya ang gusto ko. Apan, bisan og mihawk o bigakos na siya nako. Ingon sa may gihunahuna pa siyang lain. Pero sagti lang, niya ka naman bitaw nako, James. So, ako ka na gyud. Way ka ng ilihok. Kabalik-balik sa akong hunahuna ang mga pagpangkag kaniadto ni James. Ah, basin og nagpahinomdom siya og magpaduaw sa iyang lupong. Duawon ko lang unya siya. Ah, ang intercom. Yes? Ah, okay, okay. Papaabuta lang. Mugawas na ko. Mag-coffee ka lang? Kini lang. Wa pa ko gutom, ha. Kini lang ako, sir. Oops. Nalimot ka. Aki na lang lagi. Aki. Ah, Aki di ay. Sorry. Husto ka. Nakalimot ko. Pagkanindot sa imong pahiyom. Milutaw ang duha ka lilo sa imong aping. Ah, kumusta ang Gitanyag ko nimo. Hinaot pang musugot ka na sa gitanyag ko nimo. Ang gusto kong madungog gikan kanimo karon, Laura. Nga mutando ka na. Ayaw ko balibare. Aron dili ko mahiubos nimo. Okay. Nalingaw ba mo? O naglagot o gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!